Ngayong hapon. Kining kinabuhi bitaw nato mga igsoon no diri sa kalibutan. Usa di ta kasabot no. Usahay makaingon ta nga wala gyud nada no. Kay bisan pa unsay atong buhaton, himuon na nato tanan effort, himuon na nato pinaka the best na naa atong buhaton. Apan aduna gihapoy mga tawo nga dili gud mahimuot sa atong gibuhat. Dili nila ma-appreciate ang atong gipangbuhat. So, di ta magkahiubos ana mga igsoon kay normal lang na diri sa kalibutan ingana ang kinaiya diri sa kalibutan. Mao na gyud na siya, dawaton na gyud na nato nga wala gyud dili gyud mahimuot ang tawo nga bisan unsa pa atong buhaton atong pahimut-an sila never gyud na sila mahimuot mga igsoon. So, ang ato na lang buhaton ani mga igsoon didto na lang nato sa Ginoo ihatag ang atong pagpahimuot. No, ayaw sa tao kay mapakyas gid ta sa tao. Sa Ginoo na lang nato, ana na lang atong buhaton aron dili ta makasala. Usahay makasala na pud ta kay makadungog tag dili maayo nga mga pulong, mga negative about sa tua. So malain pud ta. So ato na lang buhaton i-disregard na lang na siya mga igsoon o ang atong buhaton sa Ginoo lang ta magpahimuot. Kay pag once ang Ginoo mahimuot, the best ang balik sa Ginoo diri sa tua. Nga mao na nga ibutang ato sa nahuna nga walay tao makapahimuot sa iyang isig ka tao. Sa Ginoo lang gyud. Ang Ginoo lang gyud takos natong pahimutan. Takos natong buhatan sa maayo sa tanan mga effort sa tanang time, panahon nga atong ihatag sa Ginoo. Ana lang mga igsoon aron dili ta makasala, aron safety ang atong mga kasing-kasing. God bless.